Biyag di tao. Romar, lakay, handa ka magayaman. Kumusta tayo pagnamngay? Nabayada mong tayo gatgatang nga matalon. Uwan ba kay? Nagsabat kami ti presyo kayat na. Ni, kung naman nung di mo kabalan ti kayat na presyo. Apay, nagdiskitaram itiin na yun may ti kwartata ngay. Bakit? Inayon ko, tayo inabak ko iji palutan. Anya, kunak manoy ni Jamon ti makisugal. Italang manan bakit? Naimbag nga rin ta nga bakak. Adda inayon ko. Maudi day tapan nakisugal mo na. Hindi ka kadiagong ungat bakit? Sana balita na nga bakak mo. Naswerte ak iti kakasta. Uwin angam naglagi pamasan ngag nanayon ti swerte. Magbaybayag, bawian da mo lakan ka nagita nga babakam. Oh, ay na. Nay, apayan bakit? Anya, mapaspasama ka niya mon. Diyak man ang mula kay. Manual daw nakastuyak. Ako ka. Kaano tayo naudi pa nagbinulan mo? Ah, ayaw ang agpaiso niya. Diyak mo malagipan. Ay, tinasaya at agpilis ka, tagpa-check up ka. Amangan mo't no aginaw ka. Ha? Kasta nga tang agpaiso? Ay, alang nga rod. Kuyo ganak man amapan iti doktor. Lakay. Naimbag ka pa'y mare. Manot tawon mo, ngam nagsigong ka pa'y laang. Ngam siya kay awanan. Napukawan tinamnama makin nila kay ko amaaddaan iti anak. Lumakay kan bumakit kami ngaminan idinagasawa kami. Ay nakinapudno na mare, di mininamnama da ito'y kanila kay ko. Ang nupay kasta, naragsak kami lata. Tablesing manan da ito'y kada kamay. Wen nagbiit nga glabas ti aldawan niya. Balasitangan kan baliton dagiti anak yu kin nila kayo mo. Huwag nga rod. Ay wag, anda ka di bunga dagitay manggayaw. Agdawat ako ma. Ay adoa, sige tapagulyak to nila kay ko. Ipanto nila kay ko ije balay yu mare. Ay na, agyamanak mare. Oh, pare Jesse, si Kam gayam. Umunag ka. Ano ito awit mo? Mangga pare. Imbilin ni Marikatoy ka ni Bagat Kaw. Siya kung tinangyag ta madamati luto ni Bagat Kaw. Ay, sige. Nung kayat mo, mapantay inji likod kibalay ta. Adda ngamin aramida ki jay. Anyat kuku umaya pare. Ikak man iti vitamin dagiti tarakin ko amanok pare. Dagiti pangpalot. Kunak mano, insardeng mo na ita vision, pare. Saan paminsan lang, pare? Imbag man, tadi nakaungtan ni Bagat mo. Saan nga gungat dahi dya? Ita kanayon mo, ti panangabak ko. Kan itad kumot kan ko na, ti abakag. Ha? Kan naadda abakag, igatang mi adagos iti talon, pare. Anya, di limawan tay saksaka atalon mo. Ay, wala, pare. Katas ng palot na dyan. Lalaki ka no to'y sikog ko, lakay. Ay, kat nasaya ta. Tapno, ano ti mangiwaras iti apelyido? Uwan kati pagyamanak, awan nakita da problema iti sikog ko. Talaga high-tech ita amin na niya. Sana kasi diyon una na panawan. Samula maamuan no babae wano lalaki ti anak mo no naipas nga yan. Uwan nga rod Anak ko nak. Swerte ta na ita sikog mo bakit? Ta manipod in sikog mo rin ta. Adong tinaipundar ta. Ay, uwan anya. Ay na, sapay la kong mga rod at agnanayon da ito aswerte talakay. Uwin bakit? Ket an nadama ka na yun ta salon at mo ha? Tapno na salon at tumot ta anak ta nga ipas ngay mo. Uwan ka di lakay. Ay, anya nga tano ayabak pa'y laang ni nanang dito'y balay. Tapno nakadkadwak no kas di ngawang ka dito'y balay. Ay gat na saya at manan, bakit? Nanang, nagsakit una yung tityan ko. Aga nakaksan. Anya, ayan nga min ni Romar.
Pumanaw-panaw pa ilang amay katambo na mo't nga asidagan ti panagpas ngay mau. Tsak kabala, nanti sakit ti tiyan ko. Mabantayan ni di hospital. Unay kamutan, Romar. Amumat nga si dagan ti panagpasngay ko. Ngam pumanaw-panaw ka pa ilang mat. Ay na, di kan agungot bakit ang mga mabignat ka. Ala, aginanakan, tapno taras ka pumigsa. Ay no, nagluk magtimpas ngay mga anak ta. Nagwapo pa eh. Kaing ingas ko launa eh. Anyabot din. Nagmalas lakat da tao na ya. Apay, anyat pagpupuduta masimang pat, Romar. Nabakak man na. Sayang di pustak. Ita akla anabak. Medyo dakkel mat di inabak da kanyak. Bakit? Ay boy, ayan tayo anak ta. Inala ni Mari LV, ah. Mayatan launay ka ni baby. Pagayat na ray-rayawan. Isubli na mula ka nun madamdama. Makay, ayo dahi tinga ubing. Elvi bakay. Man-manong agsangit. Man-manumat nga umisam. Unyarod lakay. Ladlaw kumat day ta. Ngam gagangay nala siguro ta ubing pay ma. Maalagon dawaya mong ti kaadda na dito eh. Ta isublik manen no madamdama. Ang mga nusap sa pulendan. Laimbag man ta kayat na ngay pabulod to'y ubing kadata. Tapno maaramid na dagiti trabaho na iti unag ti balay. Maala upang matpailaang taurnusak to'y bag nga ayan ti gatas na. Lakay, sa bali mo ti mapalpali, iukon iti naudi nga anak ta. Nga anya bakit? Special child sa mo ti anak ta. Anya? Pagkunamad. Basta, kasta ti madmadlaw ko. Adu dagiti pagilasina ka saan anormal ti anak ta. Anya? Ay saan? Diyak maklo nakasta ti anak ta, kati. Kan isunsamot ngagmamalas sa kijisugalan. Taday ta anak ta ti mangmang ta di ti malas. Anya nga'y taramidan ta. No, anya nga min tinangin inawam ah. Tapay ang nagbali nakasta ti anak ta. Ni, apay asyak ti papasulam nga'y. Tinasaya at ipa-check up ta. Kaya sapay ko saan napudno ti atap ta. Lakay, husto ti atap ta. Adda na'y dumduma sakit ti anak ta. Adda diferensya na. Ay, Jack maklon dahi tang obing. Isumot lagayam ngagmamalasak. Kunak no swerte dahi tang obing. Problema mat gayam tinsangbay na kadata. Anya lagon ti ibaga dagiti tao. Abnormal ti anak ta. Katuray siyak mata. Jack mat kayat ka daw aware ng abnormal. No kayat humare. Da kayon ti mga aware iti anak me. Ha? Sigurado ka, Mare? Ay kayat milaunay ah. Kayat nga tanila kay mo. Kayat na dayjay. Tana asidagan tirik na iti ubing. Nakanayon ko kat nga rod abuludan kada kayo. Alang nga rod, ampunan yun ta anak me, Mare. Ha? Ay na, Mare. Ang mga numakmaklaat ka laang. Ang mga nupagbabawyam to day nga aramiden nyo. Saan? No kayat yo, agaramid tayo iti kasuratan. Tapno nalawlawag ti saritaan. Ay, adan anak ta bakit? Hun nga rod lakay. Kasladyak pa'y lapat yan nga addan ibilang tanga anak ta. Huwan nga ron bakit? Pagam mas daawak. Apay nga ta, ngayon paampundan kada tatoy anak da. May salaang ti amok arason. Tana sa uy idi kanyak ni Marikati, adi na kayat ti agaywan iti special child. Anya? Ne. Anya da niya nga angot. Mas lang na mapupuran bakit? Ha? Ala, tay insaang ko ije kusina. Nalipatak mo ito lakay. Ang dasok nga agtaw di kusina. Mauram sa mo ti balaitan. Ala, huwag nga agpaiso. Irar mo ni baby. Darasam.
Agkid daw kay titulong ti karuba, tamang kita kiti kagawaan ang kabalak amay salba. Darasam tanay na puskolon ti asaok. Ay nalakay, awanan. Namimpinsanan na din maputi palay da Mari LV. Adama kidi sumagmamano ang kagawaan daan na isalbar Ay, pudno tayo atap ko, amalas na diyang ubing. Kita, manungal daw na pala kadakwada, ang kasjayan, tinapasamak. Ayun, anya. Ay na, naimbaglakit din tasan na data tinakapasamakan dayjay. Naimbag ko na, tayong paampunta adagos na diyang ubing. Ano saan? Agmamalas ta pala ko mga ginggaita. Mari LV, makipaglading ita kiti napasama kiti balayo. Ay na, agyaman tayo laangan, tawan na dangran kada kayo. Ay, wan nga rod, Mare. Ngam nagkasang. Awanan balay ni. Kat anyat plano yung itanin nga, Mare. Ijay kami payla ang kabang-ibang abarangay nga agnaed, Mare. At datay basit alote nila kay Ijay. Patakderan mi iti oray basit abalay. Kentap numaliklikan dagiti chismoso kang chismosa ak aruba. Amang ibagbaga amalas kano ti anak mo nga impaampon mo. Lakay. Lay, apaya kasta tilangang bakain. At damanin naawat ko asurat manipod ijay pagadalan da James. Kahit, anda tinakalanan iti surat. Waiver mat lakay. Waiver paray tay. Gaputan na laing iti sports ti anak ta. Maysa ni James kadagiti napili nga agbalin nga scholar. Kabalan na nga ta. Ay nalakay agtalek kakadi iti anak mo. Nalaing ni James. Iso apirmaan tanday to eh. Ay, katuwanan na. Sa bagay, di tantun problemaen ti panagadal ni James no kaskasanaw bakain. Unay ka matan, Romar. Kastamlatan na ka na yun. Di mo matan idyan ti arak. Minalam ka matan ngagbartag. Hindi ka man kung diungat di ta kasi. Palagi din, ikaw na kiti makanta mabisina kon. Anyat na sila. Ay ugot ti ka mo ti analak ni Tarubayan ha. Anya? Rabi-rabi, ugot ti kamote. Wala ka dito sa balay. Apa, di ka mauma iti ugot. Anya ko matigatang ko nga iti masida. Kat di ka matmangyawat iti pagpalengkek. Awan may giga makakwarta. Ay, agtrabaho ka ngamin Kanayin na siya kaon. Makauma kayo mo ta bibiyagan. Na? Ha? Dayta ngamin kat. Tadi mo inanan na dagiti na ipundar ta sa nikwa. Nalaing ka ngamin ngagbisyo. Gumaliwat ka man. Kagpaiso man! Hmm. Adong agpaiso na ipundar ta sa nikway de. Gapo iti panangabak mo iti sugal. Ngam gapo matlang iti sugal na ilakom aminan. Nakautang ka pa yan. Sumardagan. Duraban ka ni. Umanaw ka dito sa angok. Tamang anya ti maramit ko ka. Di mo kaya't nadanggan dagiti ibagbagak. Gapo ta mapaisuan ka. Mrs., nalpasan ti ayayam ti anak yo. Kat kablawan kayo mat. Dakkel apakaidayawan ti panangabak ni James. Saan lang apara iti pagadalan? Nudikat para iti lugar tayo. Agasem, gold medal tinahakot na. Mabalinan nga ilaban para iti International Olympics. Ha? International ko na yun, ma'am? Ay na, marigrigat kami laang. Ang mga nudakkel ti magastos para iti dayta. Di kayag danag, ma'am. Awan puspusan nyo tada kami ti makaam mo iti dayta. Romar, kitaam ka di. Kitaam ti adda di tayo screen ti TV. Apay ka di. Nagsakit ti ulo na tao to magaringa. Kitaam ngamin, Ha? Damari LV kan pare Jess na kita Tay barito nga adda di ta nagtengaan dati kitaam. Matmatam. Ha? Tay anak ta ngayon ang punda mo na ito. Wan, kat kitaam Nagadutin nakaukkur a medalya iti tenged na. Kat saan la day ta? Adda pa iti sa bali a pagilyan. Anya? Nene.
Saan na nakadanon da ijay? Lakay, jakla pag-arop nga agbaliw amaming pinsan ti panagbiag ta gapo iti anak ta. Agasam, napadasan ta pa yan tinapan iti sabali apagilian gapo kankwana. Gapo iti anak ta amin lang ito'y bakit. Nalaing ngamin. Sa langit ti sports ti paglaingan na. Uray ti pagadalan da, nga uray bagbagada nga da di prinsyana. Ang ti pagyamanan ta, sana grabe. Mild laeng ti kasya kasasana. Wen nga rod lakay. Asino nga iti mangipagaro? Agapo kankwana kat napadakil ta pa yan ti balay tayo. Mari LV, Pare Jess, anda kami. Ha? Ne, da kayo magaya mare. Maalao mo kayo Wala, umay kayo. Agyaman kami, pare. Mare. Agyaman kami, pare, mare. Ala, agtugaw kayo mare. Pare. Ay na, nagdakkelan ti balayo, mare. Gapo amin kini James nga anak tayo da ito'y mare. Pare. Ha? Kat pagyamanan mi, tada kami tinagbalin adadakkel na. Hindi mi na yung pakaro. Akasto yung tinagbanagan ti biyagyo. Gapo iti anak mi, mare. Pare. Dinto tada kami. Mamimpinsan na, naikisap ti pagbiyagal mi. Gapo iti sugal. Ha? Oh, mare. Imay kami, sublian min ti anak mi kada kayo. Ano? Uy, mare, pare. Pasensya kayo na, naamiris mi ngaminan ti bigdut mi. Ti panang ipadawat mi iti anak mi kada kayo. Saan gaya marumbang nga ipadpadawat ti anak? Di mat adda saritaan kan kasuratan tayo. Asaan yung aramidan ti kastamaray. Kasuratan laday ta. Saan anak na iti attorney, mare? Ha? Dakkel ti karbangan mi ti anak mi. Sa pasensya kayon. Masapo la sublian min ti anak mi. Ta mailiw kami kankwana. Anya? Yeah. Anya ti aramidan talakay. Awan mat karbangan takin ni James. Saan tamat apod no nga anak? Nakasaritak ni James. Di na kaya ti mapantayan ti puno pamilya na. Uray di na kaya ngamdagi tilat tadadakkel na ti masurot. No siyak, awan problema na anak dakit nga ron. Ni James ti pampanunutag. Kasimart no, pwersaan na nga alaan. Anya ti aramidan talakay. Darasang matiagrobot akati. Baybayag ka, aldawan. Masapo na mayawitan ti anak tayo ti puder na ganyang agasawa. Isura ka ti mayroon rano din. Wen, umayan. Mala, mapantangarudan. Ang pagluganan tangay. Binulod ko tayo tricycle ni insan ko. Tapno da pangiluganan ta ka ni James kan nagiti gargarat na. Nala, mapantangarudan. Agturungan dito'y damari kati kan pare raman na kayo. Alaan dan ti anak. Nala, hostos, di ka nagsangit. Patibkerem ti pakinakam mo. Mayroam tan tumot laeng nga awanan ni ti puder ta ni James. Maasya na kiti anak ta. Agsangsangit iti silid na. Di na kayo ti pumana. Mala, inta pa'y lakasarsarita ti anak ta. Bayat nga awan pa'y nagitidadakkel na. Ay na, nagpartak mo ti pa nagpataray mon. Overtake ka nga, overtake. Kamkamatan ta ti oras ka ti. Ay sus, kurbaan dito. Hindi ka overtake ha. Ha? Ano masabot na truck? Diyos lakay. Kasladyak pa'y lapat yan tinapasama ka lang iti kumari kan kumparita. Wan nga rot bakit? Oh, awan mangipagaro pakasto ti pagbanagan da. Saan da nalasatan ti panakadisgrasya da? Wan nga ron. Maala, tumulong ta iti pan nakalamay da. Mangtad ta iti gastusan ti pamilya da. Oh, wan bakit?
Kaasi na tinapanawan ng anak na. Tanagindandamot na napimusay. Biyag, di tao. Ay ni bayaw mo ati kasarita, ang Pearly ading ko. Total, awan mo dun, ti arami dun na. Kalpasan ang maitulog na kayo sa opisina pagtrabaho ha. Ay, sapay la kumata manugot nga isupay la ti mangi maneho iti kotse, manang Arlinda. Di ka madanagan, Pearly ading ko. Nasingpat ni bayaw mo at Serik. Sigurado nga manugot day jay amang imaneho iti kotse. O sige, kasaritak to nga rod, apaman ang makasangpot iti balayo ni Bayaw Jeric, manang Arlinda. Wen ading ko, anak, urayan biitan. Ta, ada nang ibaunak ken ko. Nag-resign nga min driver ko, Bayaw Jeric. Sapay la kumata matulungan na. Sikapay lang ti mangi maneho itilugan ko. Sana parikot day ta, ipag Pearly. Agyaman nak Bayaw. Ay, kasapulak ka talaga ti driver. Nang runa numapan ko sa rungkaran nagiti negosyo kapakanan. Awan ti rumbo nga pagyamanam kanyak ipag. Si dada nakatumulogan ka. Nasayat nga ron nakasta Bayaw. Kala at ngamin ang nag-resign jay driver ni Pearly. Iso si kapay la ati kinasarita na. Awan mo't parikot kanyak, tawan mo't araminak dito balay. Awan. Tulungan pa'y lati kabsat ko Di na mo nga rod amo nga ng tagmaneho. Anya nga to may surok langan nga agmaneho. Tapno sana nga agparparikot pa iti driver. Sa bagay, gusto ka na kay. Gimatang mo't ngamin itilugan nangam di na mo't amo nga maneho. Anya, tama pa na kay balay na. Ada ka nung papanan mi, bakit? Ala, wala kay. Agan-anad ka iti panagmanehom Kabarbarugan ti kotsim ipag Pearly. Wen Bayaw, upat pa'y laabulan na kanyak na ito a kotse. No kasta, inlakom dya sigod a kotse. Wen Bayaw. Pasensya kan naisturbukan. Siga talaga ipag. Saan ka dyan nagsaritaan tanday ta abanag? Wen matkit di Bayaw. Sumarag ka pa dito balay, tagmerienda ka, sakbay ti pa nagbiyahe ta. Sanen, napsugak pa ipag. Urayan nak nga ron dituyin agpalasak biit. Nagbak nang kanipag. Nga maging kayo ta, awan pa boyfriend mo. Bayan pa'y laday ta boyfriend di ta Bayaw. Sakit la ti ulo day ta. Sa bagay. Ipang pangrunak dagiti negosyo. Isong awan panawon ko makin na yat. Kasanong hay mabaakan ka ipag. Urayan Talagang awan isam ko maki boyfriend Bayaw. Among ipag, nagpintas ka. Sayang ti kinapintas mo, mabaakan ka lang. Di nakman rabakan Bayaw. Naglaan ang tupay. Anya, naglaad nga ibagbagam ipag. Naidumduman ti kinapintas mo. Ado ti atiwom nga artista iti TV. Ulbud ka Bayaw. Sa anak nga ulbod. Isan mo pala, hindi makapainlaban. Agsabdan ka man mo't di ta Bayaw. Tikit di pa nagmanehom ti into na ram. Sana siya. O, makita? Nagpintas ti isam mo ipag. Nagsamit nga isam pa naman. Loko. Sir. Sikar ka dito boyfriend ni Madam Pearly? Saan ko girlfriend? Ipag ko. Kabsat ti asawa, madam. Patinsya kan sir Kunak mo kaayan-ayat mo ni Madam Pearly. Kaputa, nagpasig kayo, titunggal Maysa. Anya? May sagayam kada kiti para innaw dito yung restaurant ni Madam Pearly sir. Yak ni manong mo. Saling. Kasta ka di. Siyakmot ni Jerry. Iman manehok lang ti kotse ni Pag Pearly. Nag-resign namin ti driver na. Kasta ka di, Sir Jeric. Wen, bayad nga wan pa agapla driver na. Siyak pa lang, ti agmanehok. Bayaw Jeric. Nagpaut mo ti pa nagsarita yung tidadya tomboy. Wanipag, nalay nga agistorya
Ipagarop na pa nga agayan ayat ta. Anya? Well, asyak ka nun ti boyfriend mo. Ala, tila madmadlaw naman. Ang nasingpot day, Chay. May isa ka dagiti pagtaltalkak dito yung restaurant ko. Nadlaw ko man dahil ipag. Napasig ang makisarsarita. Bayaw, kaya't mo timangan. Amangan no mabising ka. Napsugak pa ipag. Di na ka di pa kadalaga. Amangan no kumutong ka. Makapasulaklakit di kinimanang Arlinda. Anya? Sinalbag kamot pare Jerry. Apay ana ipagam dayta pare Renz. Sakla ko man tinala ni ipag mo at driver na. Ay kat agaplay ka ah. Saan asyak ti pangibagam? Nagasat ka talaga. Kanayon kayo nga guyog ko ni ipag mo aperli. Ay. Di mo ikan iti sa bali kay papanan ti panagkuyog niya pare Renz. Kabsat lang ti pangibilbilangan mi iti tunggal mesa. Umabalak lang amin kan ka pare. Nabayag gamitin ako suladan ni ipag. Ay kat agdaton takan ko na pare. Mabainak man. Anya ko mo ti pagbainan. Nasingpot mo ti ipag ko ah. Bak na ngamin ni Pearly. Ano ti negosyo na. Imposible matlasong bata na ti ayat ko. Kat may sakla jeepney driver. Talaga kursunadam ti ipag ko. Ingka agdaton na. Nalakalang mat nga sitgan ni ipag Pearly. Ala, Jerry lakay. Nagadumutin da ito yung makmakan. Inta damin dayta ni Pearly. Diyak namin inawat daytang dankukan ko na. Iso amak makanti intad na kanyak bakay. Wow, kasta ka di? Uy, nasingpot diya kabsat mo. Di na kaya't ang mabisinan. Kanayon na kapag meriendaan. Nasayaat mo kastaan. Makabanlong mo ka, ti agmaneho. Wala ba kahit? Kaasimot ngamin, no awan ti mangimaneho itilugan na. Nang ron akat, adayo ti ayan dagiti restaurant ta. Nagbaknangan ni Pearly. Agasa, talo ti restaurant na. Awen, nagagak ngamin day jay akabsat ko. Dagiti latan negosyo na ti asikaswan na. Ni, nagsapakan ngayon may dito balay, bayaw Jerry. Manipag, kalpasan na naitulog ko ni Erlinda sa opisina da. Nagdiretso akong dito balay mo. Ay na, pasensyakan bayaw. Agkay warapay lang dagiti usar ko dito balay. Jack pa'y nakadalos. Sana parikot dayta ipag. Tulungan kan ngagdalos. Ay, isaanan bayaw. Kababayin launay kan. Anya ko matpagbay na. Awan mo't kararamida ka madi. Kababay na talaga. Masinga ka una yan bayaw. Agrupat ka kitin. Kasi ako di makamu ka dagiti nakawara pa papel. Awan ti rumbo nga pagdanagan. Asino dyan kaya kasarsarita ni ipag Pearly? Wasan. Ang daton samat kan ni Madam Pearly dito lalaki. Anya? Wen, pasansan ba't no may dito yung restaurant? Unak, nagdataton dito lalaki. Dito'y pa'y restaurant, ipagdatunan na, manong saling. Ayan sa bak ng lagit di dito lalaki. Nagpintas di lugan na. Kan, patapay bodyguard na. Anya? Agsay-sayang lang iti oras dito lalaki, Sir Jeric. Apay anak ko nam dayta, manong saling. Ama mo ko ni Madam Pearly. Nagiti lang negosyo natin napataggan ko na. Awan panawin na ngagparem. Ay ayaten ka, Pearly. Iso ka pa nga asim, tasumbatan na kon. Ay, Jack masumbatan day tama nung Gaspar. Imbagak mo no awan pa'y panawin ko amakiin na yan. Anya? Pasensyakan manong Gaspar. Sa anak pa nakasagana amakiin na yan. Maawatan ka. Ngayon sana ka mapukawan ni tinamnama. Agdato naklatakan ka. Makamu ka. Basta imbagakon. Jack pa'y nakasagana amakiin na yan. Hindi ka pa nakaululim, pare Jeric. May kakadidito'y balay tatlo uling na kalay. Ha? Eh, pare Renz. Magitam.
Agad ayo tinakaiturungan ti imatang mo. Anya ti pampanunuta maya. Ada arak mo dita? Gumatang ka. Apay, kaya't mo tayo ginom iti arak. Basta, yung kagumatang iti arak kan pulutan pare Renz. Ikang kahit igatang mo. Mas dawak man kan kapanay. Di tama pa'y nga gawis ka iti arak. Lakit din. Yung kagumatangan iti inuman tang arak. Kaya't ko tayo ginom ita. Itaman pa'y anabartag ka nagawid, Jerry. Apay, pinainom na ka din ni Pearly, iti arak. Saan? Bakit? Dua kami lang ganit. Pare rin sana gino. Anya? Kasi sa kan. May nasa pinatang din nag-shot. Pare rin. Diyak na po di. Naglabas di oras. Ala, agi na ka nga Roden. Amok anabannog ka. Bakit? Lagi na na ako. Rabiin da kay. Kunak man mo agi na ka. Di ka mo maturog ka. Naskan ko maamaturog kan. Di ka agpuya, kasigurado nga ayaban na kang manan ni Pearly ang mga maneho iti kotse na. Apay, ano pa uli mo kamitan? Apay, ada ka di parikot mo? Hindi na ko tani ka sa sabot. Maturugan tani, Rabin. Kaya't ko ti makasurong agmaneho, bayaw. Mabalin ka di nga isuro na. Mabali na ipag. Adala ka di gindaway mo, agsurang. Nawaya ti oras ko, bayaw. Iso ama isa parko ti agsurong agmaneho itilugan. Sige, ipag. Isuro ka, iti anyaman nga oras. Agyaman bayaw. Ay na, imbaglakit yung tanda ka amang isuro kanya. Aday ta ka manan ako nakipag. Agyam-yaman ka manan. Kawan pa'y na isuro dun ka. Alang arod, mapantan itayan ti kotsek, ta isuro nakman. Wen, ipag. Nalaka ka magayam nga isuro, ipag. Amo muntag maneho ti kotse. Kunak no narigat ti agsuro, nung nalaka magkayang bayaw. Wen, inang daw ka langag-practice at makabisado kag maneho. Ay na, nagsayaat ka bayaw. Adon din na itulong mo kanya. Awan na nyaman na. Ape nga ron ang napaulimag kan. Pakawanin laki, ipag. Ngimnas ka ng mamang kinarikrinak. Ha? Amok abason da ito ay apanang ipugnukan ka. Sa Bayaw? ipag. Ay, inig ka ng tiimak. Agayatak matankan ka. Anya? Pakawanan nak. Ngim da ito tipod na marikrinak. Bayaw? Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam? Uwan ipag. Di na ko magurahan. Kaputag sa kayo iti asawak. Apay kumaguraan ka, bayaw. Anyat kaya't mo asawan. Kwa, kinapudno na. Agayatak matkan ka. No kasta. Ang padatay ti marikrik na ipag. Uwan. Sipod pa'y. Kursunada kamatan. Jerry, mabalin ka din agsarita ta. Abay, ada ka di rin ba nga pagsaritaan ka, Rida? Napatag ti pagsaritahan ta, Jerry. Anya? Manon nga aldaw asabali ti madmadlaw ko ken ka. Di ka pa yan nagawid ito'y balay, idi rabi. Apay, matmaturog ka kalimut, iti balay ti kamsat ko. Jerry, sapay la kumata saan apod no ti atap ko. Anya mo dito asasawa mo. Di ka mauawatan. Talaga adinak maawatan, Jerry. Gapong aramidom a komplikado ti amin. Anya?
Sa anak ana ipas nga idikal man, Jerry. Hindi mo ko madadaulan ti panagtalik ko. Talaga di kan maawatan, Erlinda. Idi ka nito ang maduktalak nga da sa balingar aramidam. Nasaysaya at nuag sinatan. Daitan di pagbagakan ka, pare. Anyang ita. Kadlawan ti asawam. Mas dawat, pare Renz. Kasano ti pan nakamuna nga da relasyon ni kini Pearly akam sa Naglapayag ti daga ako nata, pare. Abangan lang da sa bali ang nakakita ka na kayo. Kat nagipulong da iti asawam. Anya? Pinusaan. Abangan nulimon na nagpaliw ti asawam. Narigat apagulbudan ti babae, pare. Anya? Ti ambom kat saan nagpalpaliw ti asawam. Ngam gayam. Lima na sursurutan na tigaraw yung kunik Pearly kapsat na. Anya nga tatiramidak, pare. Mariribukan ako na. Diyan mo, pare. Nagbasol ka ni Tesawam. Ay ayatek ni Erlinda, pare. Nasulisog ak lang. Iso ka siya tinapasamak kada kami ka ni Pearly. Pare, Jerry. Pagbabawihat ti pa ng loko iti asawak, pare. Nalaos ti pa nagbabawi. Awanan kay tibain akabat! Gawanan na ko, mamanang. Nagbasulakan ka. Napaya kami naliiw ko, tigaraw ko ni Jerry Pearly. Limod at sinuhog kayo itinaminsan ngal daw. Mana. Sampali, tinagparik na kanyak, idi ka na yun, amarabyan ni Jerry nga agawit ijabalay. Sana matagtagari, kan nagbaliw pa yun, di pa nakilangan na kanyak. Manang. Uray kayo ang makasangpat itibalay mo. Nagsali na udaklaan iti saan unay nga dayo. Nakita panakin nagkikiwatwang. Ha? Bailan nagkakya malupot. Apoy dito ito yung inaramit yung. At di kayo tumapakawan. Pinatan, Jerry. Ikan kaya pagkita. Pakawanan na, Erlinda. Sana na maulit ti inaramid ko. Nagtanagag kang ka, ngamlino ko naklaan. Erlinda, Nak no nasingpit kan mapagtangkan ka. Tingnan mo't gayam, Jerry. Di ka ba na nagkaya malukwan? ikanak pa'y kumay ti may saging gaway. Tapno may panagnat ko ti panagbaliw ko. Namiris ko abasol ko ti naramid ko. Jak kayat ti makisinakan ka. Ulitak ti agpakaasikan ka. Di nagpanawan. Ay ayatan ka. Ay, ang buti ayat ko para din ka. Erlinda, Diyak naman. Ama pa sa magtikastoy ka na ta, Jerry. Ngamnas ka ngag sinatan. Kaputan na po kawen, anaming pinsan. Di pa nagayat ko kanta. pagbabawayak ti naramid ko, Erlinda. Iso pangasim, tadi nakpanawan. Ay ayatan ka unay. Ang sinatan. Kat saan ka matangag? Parang kanyak. Biyag. Di tao. Naimbag nga orasyon kagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya, ting kami ipatangatang dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama, nga isagot mi kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Agyaman na, tayo naklunakmat lang ang bed. Pinaragsak na itikas taunay. Sigurado ka kadingay ayatan na ang ito. Laglag pa. Waitress ang laang itidaytoy ang pag-iinuman. Amangan mo agbaliw to ti pangidin mo. Santo Apolos, napunwakan ka. Takdarak timbagakan ka. Gapo tayo ayatan ka.
Ikabalay na kon, Aldo. Ah, Yawid na kon. Diyak kaya tagtrabaho dito eh. sigurado ka? Kaya't hindi makikapalay ka niya. Basta nagkatag ka sa... Wen, Aldo. Okay na ang kanyak data. Yawid na kon. Ta sumarunon ton ti kasar. O sige, agawit na nga roda ni Jibalay. Apong, kadwak tinobya. Nyambit. Ambit. Iso ni Apong pabakit. Ay, nagpintas kang balasan ka. Agyaman apo, agmanuan. Ay, kasanda ka ti Diyos basan. Malalala, sumra kayaon. Pasensya mo to'y balay may basan, wan. Nakurapay kami lang. Ay, kababain pa'y kit din kang kabalasan ka. Apong, saan ang arte ni Ambit? Isungawan ti rumbang ang pagdanagan nyo. Nasayat nga rin no kasta. Mabitla nga. Tamanggawak itinling takakamutay. Tagmerenda kayaw. Napintas jay nubya ni Aldo ang anak ka. Word na na. Payakas jay. Aglaladaw. Kaslawan ka ganay gayan na. Ang mga luki na tao na day jayan, nanang. Sa bagay. Namunay, sumipngutan. Saan ka di pa'y nga agawid jay nubya ni Aldo nga apukaw? Di na mapanito lang nga agawid jay nubya na. Saan ka nun gagawin? Tag na rin iti balay, nanang. Anya, lukas ta, mga sawan niya daw. Siguro, nanang. Wan pa'y matkwarta na. Kasano nga may kasar na. Ay, tsaka po. Kasaritak to, niya talaga ti plano na. Namang anod na makunada kitidadakal niyambay. Nasaysaya at kumamot lang ano ang kasarda pa'y nga umuna. Sa dantog dun na. Kasaritak to, Naldo, nanang. Gusto mo't kiday no mga sawan niya po ko. Pati kasaanan na malakayan na baraw. Ay, agdanag akong tadimo na mga sawan. Ang mga numalakayan na barutika kay suda nga po ka. Ngabita, awanan tinadadaga. Kala at matlatan na ng isang put iti babae. Ay na, nakapimpintas pa'y. Ububing pa'y nga dayo ngamjaya po ka. Manutawon nga tanyambay. 25 ka daw, nanang. Ikot ko, ubingan na nga ruda talaga no kasta. Bala, at sagana nga ruda na, ta sigurado nga agaw awirat to ni tagbalin nga ako ko ititumang. Kat sigurado, ang sasarunon to tiyanak da. Ay, taka-ubingan tinubya ni Alda. Ay, mayatan, lukas na, nanang. Makaragsakak may, namadaanak tao, iti ano nga pukaw. Nana, ada magayam asawa ni Aldon. Ay, wow, ngam sanda pa yan nagkasar. Ngam agdandandadan. Nagpintas mo tanday dya babae, Nana. Taga ano nga eh. Taga-kabangi-bang nga ilay. Ne, ada yung mga ruti lugar na dito ya. Kaano nga iti kasar, Nana? Ewan pa'y balasan ka. Tagor nung kanupay ni Aldo. Kastaya. Ay kawan na. Nagkasat mo Aldo. Nakatumpong iti nakapimpinta sa babae. Ay sigurado. Napipintas kan natataarto madagit agbalin nga po ko yun, Nana. Sabay lang ko maabalasan ka. Ay na, aganak na ko mga rudan. Tamagagara na kao na mga wawir iti apo ko kitito. Kabalan nyo pa'y nga tatagaw awer, Nana. Ay, katuan na. Anyat pagkunkuna am kanyak. Nakapsutan. Ay. Tawan ko lang tibimbakal. Napigsa. Pailangan niya. Pasit pa'y turnong ko, tatang. Saan nga umda sa pagkasaran ni kani Ambet?
Naimbag mo awan makunang tagi tinadakil na anak ka. Wa? Diyakan mo. Di damot among agdandan na kami iti anak da. Anya? Ay. Kay, kasano numamuan dan tunga ay? Asa na balay? Nungan ka talaga tata. Yurnungan ti pagkalay sa amin to ko ni Ambay. Malala. Pasensya ka, tanay. Di makamang tinatang ita. Isu ka, wang kwarta ka anak ko. Kaya't katulungan. Ngamawan na talaga. Kay kumanuwag ti parchin tayo. Huwag mo awan pagtalon kung ano ko Awanan yaman na tatang. Sa na balay? Ikarigatak ti agurno. Ambit hanay. Ang kantal dawan. Nakaluton niya apong. Agar masar tayo. Sa hakro, mara mapanagpasada. Diyak makapangan ay to. Da kayon ti mangan, tanatam na itiraman ko. Apa yan? Maulawa ka bumangon. Madimanin ti rusok. Makabakbak wala. Apa yan? Anit mapaspasamak kan ka, Ambit? Hindi pa'y lakal manakas na. Bakwar. Yakmat makasarita na imbag. Tagpupupuklatan iti silidyo no ko. Apa yung nga ta, apo? Dangayawan pa sa damita. Kuyugawang tengkay pa si kabyasawam. Ang mga noan niya mo't na jayon. Hingkay ang paduktor apaw. Wan, apong. Saan ta naman iti Dr. Aldo? Ano, madanagan akin ka. Ang mga noon niya daytan. Bunga lati panaginaw ko dahito ay Aldo. Masikog ka. Ay, Agulay ka man. Nasurok pa ila ang makalawas sa nagdinata. Masikog ka. sorry na nagilimadakan ka, Aldo. Amok amam tumad na ang tagpaiso. Mabutangak ngamin amang ibagay tagpaiso kan. Makabula ng tininawa, hindi siguro takan ka dito lugar yan. Pakawanan na ko. Anya. Numaupay ka na niya. Kat di na kon kaya't ngagbalin nga asawa. Umawatan ka. Diyak nga balin nga ipilit ni magikan ka. Tamaawatak tirig na. Okay. Ayan, tinakasikog ka. Awanin. Hindi baga ka masikukan. Saan na nagpagpakita kanya. Iso nga ang muklatan lenta na yan. Mapakawan na ka di. Sorry. Ay ayatan ka, Aldo. No mapakawan na. Kat kaya't naklat na. Takila pagyamanag dayta. Basta. Panakiputas na klaan, Ambit. Saan? Ay ayatan ka talaga. Nailaw anak lang amin iti. Kaya't kung arot ni paragrad dayto eh. Tagagurgurak yaman. Ay, saan? Di mo alamay din dayta. Ang asim. Sige. Ipagpaga po, itinalaw sa panagayat ko kanta. Awatik ti sikit mo. Kat, ibilang ko. Kaspud nung anak ko, ti sikog mo. Agyaman ako, Nay Aldo. Basta napayagan nga tanag kinawatan nyo ka ni Ambet. Tanay, masikog magaya man anak ka. Wen, tatang. Kinapudno na. Inlimad ko masikugan tinobya. Isa nga yung sangkot ko dito balay, ta. Masikog mo. Nagbunga ti panakailawan mi di, tatang. Basta, naguri ka. Amo ka din, dahil tinadakal na dahi ta. Ha? Saan pa, tatang? Ay, kasano numamuan ta? Ay sigurado ang makaunggad ta. Sana balay. Yun nung ti pagkasarmi kanyang be, tatang.
Dara, ti dayaw tinubyak. Dakulan ti tiyan mo, ambay. Singin samot na ita. Saan apo? Nagpa-ultrasound ako. Saan asingin? Anya ka nungay. Lalaki, uno, babae. Babae apo. Ay na! Ay, nagsaya atay. Napintas to lakit tete apo ka. Naglukmagkatngatan. Ay na! Ay, magagaran ako na mga wawiriti apo ko kikitumang. Ay, di mo't kabula na bitan. Una pong, aldaw laangan ti Oraya. Ay na! Ay, kung natupay ka, nagpintas to'y anak yung aldaw. Naglukmag nga ubay. Ha? Inarod apaw. Nagparti ni tatang yu itinitip ang manok. Iso ti sida mambay ta. Agigop kay ti ado asabaw. Tapno ado ti susuan to'y apo ko kan ka. Agyaman na apo. Nadungo kayo iti apo ko yun. Ay kay siyempre umuna nga apo ko naman na. Aldaw. Ayan mapaspasamakan ka. Nagatayo mo tinakay tulungan di matam. Apayan, di kan samot naragsa ka na dahil di anak. Kwa, saan man apong? Naragsa ka. Aldo, agyaman na ka. Nakasingsingpat ka. Namati da apong kantatang asikati nagtaudan ti impas ngay ko. Nalaos ti panagayat ko kung pambi. Diyan tayo nagmahanda ka. Isokas di timbaga. Agyaman na, Aldo. Ikarit, subadak ti kinasayaat mo kanya. Promise. Naimbag nga oras mo, bro. Ha? Asino ka? Dito'y kaditi balay tinakisawahan ti kasinsin ko ni Ambit. Ha? Wait. Siyak ti asawa na? Si Kagayam, bayaw. Nice meeting you. Kasarita kala ko maninsan ko. Napatagtibagakan ko na. Ha? Sige. Mabit lang ta. Ayabat Oh, insan. Ada ka mat. Apay, kasanoan na amom kayan ko. Insan. Magyaman akta nakita ka. Nadamag ko ngamin ana ikamang ka dito. Nagdamdamag kadagiti kalugaran nyo, insan. Kasta aya. O ala, pastra ka malto. Kasinsin ko dayta ni Daniel. Huwag magpaiso. Angam. Apay akas tati pa nagkita minsan. Ay, kwa. Sige. Sumrak ka. Bayaw. Umay kan. Agyaman ak bayaw. Agpakpakasi ti kasinsin ko. Ano mabalin? Dito'y payla ko mabalay nga agnaad. Laka. Ha? Adda ka nung amin ilaklakad na ijaili. Ket awan pagdagosan na. Wala. Sige, agnaad pa hila dito balay. Ayos lang kanya. No problem. Agyaman na kaldo. Ay na, nakasingsingpot ka talaga. Saan akong ama kasarak itikaskan ka. Si Kalang ti ay ayatak. Promise. Rumor kayo, apong? Wow, nambay. Aday pagatang mau. Awan, apong. Anyang oras nga gawid kayo? Ay, katal daw to na. Tamangan lumabayag manan na mapunutin siya. Sige. Mapan kayo nga rudan, apong. Ay, naglukon. Nalipatak mo tantay pitakak. Ay, huna yan. Simurak ka kasi siniambit iti siligda kinaldaw. Na. Abay nga ta.
Nadala siguro alaan na. Puno, waday baga na kiniambay. Na, sapay na di mo klarong muwaran day kaya Daniel. Ay, dito yakpay lako sila. Diyan mo na, nakapanaw akaw. Ngam di na mo nagsubriya. Kat nagna, dito ilaw di ko sila. Na. Di matrumuaran iti sila dambay. Di bagbaga na kasinsin na. Ay, ginayadak na umasidag iti ayanda sila. Misyo. Ay, ayatan ka unay-unay. Basta Ahmad Daniel, I love you. Sikalat na Ay, sus! Ay, umaday, wag dito yan. Ay, di akong may ruso ka ng gandararamidan na gitidwa. Ay, Diyos ka, oh. Ay, naday to yan. Ay, rumwara kong dito balay. Indakipulong kindialdo dararamidan da. Urno sa Montibagang Daniel. Rumwara ka dito sa yan. Tama nga gusto mangpot dito na balay ko. Madamdaman. Jak pa'y na ipapasti na laos nga ilipagan ka. Ang inarakop na. I love you, Ambit. I love you too, Daniel. Awanan kayo, tibain. Una yan, tikasta lang kayo. Aldo? Awanan ka itibayin, traitor. Anay ko, kasya na ko ma. Traitor kayo magpadpadap. Huston, Aldo! Huston! May sakamat. Balangkanti sa babae. Pakawanan na ko, ma. Ikarik, saan na maulit tinaramit ko? Ala, pumanaw kayo na. Tadyak kaya't di may lawan. Pumanaw kayo na! Di kayo nagpapakita pa'y kanyak. Ulag kayong agpadpada. Kanya pa'y later aramida mabit. Apay nga ta kami na titibalay. Di manaw at padam nga ulag. Pumanaw kayo matan di alam mo. Awan ka din patag may iti anang takan ka. Amom no kasano ti panangipatag ko kan ka. Inawat ko ti anak mo. Nga uray saan asyak ti punong ama na. Ngam anya kinaramin mo. Inabusog ti kinasayan. Pakawanan na ko, ma. Wen! Pakawanan ka. Hindi ka kaya nakanata. Biyag, di tao. Miko, makaumay ka kadinton bigati di balay? Wala, mabalang ka rin na saan? Group project tayo, teramidan tayo, ha? Alas ka nga at tatay amin. Wan, ang mga saan da kapalubusan da uncle mo. Agpakada kiti nasayaan. Kiniring Pasko pa'y amin dagi tinas ka ni Jibalay. Iti kasta, awan ti makagapo, ha? Tapno di na palubusan. O sige, namnamaan ka inton bigat ha? Wan, Karen, umayak nga umay. Sagbayamapan kay Japapan. Ilabang pa'y nagiti kawas mi kaniante. Nalawag! Ha? Unang kel, ang mabalin ka din ang bilang tasaan ko amalpas kat ituloy ko inton sa mga pwetak. Ngamin, group project karamidan mi. Saan? Naske na malpas mo amin. Gapot at napapanak itong tingan. Kat kasapulak ti ado apagsukatan. O sige, aglaba ka rodan ang kel. Saya atem ti panaglablaba ba? Diyak kaya ti palpalana. Nagruna nagiti brande na kawas ko. Annada masaan na mamansyan. Unang kel, Salpag ti jabakla. Awan na talaga ti amuna trabaho. Apay ka dila kay. Anya ti pag-uungtam. Kitab ti pantalon ko Nay, branded na ito'y. Namansaan ang ti pantalon ko. Ay mga tayo ti kaskasta na naglaba. Anya? Sumakpet tulad ay jabal la. Una yan day ti amiko. Sapay day tajay pantalon mo anangina. Huwag nga rod. Jack pa'y nausar itinapayag. Di na. Ala, kasaritam no sumangpad.
Sagana day jabak. Saan ka kadiya makaaw-awat? Anay ko, apay nga tinong padaklat tanangkal. Kita tinamay iti pantalon ko. Anyat ingkasta managlabata naman siyaan. Imbagakan ka saya atom ti panaglablabam. Ngam saan ka makaaw-awat? Pasensya kayo nangkal. Diyak man igagara. Di ko namkiti, ingagaram salbag ka. Isu siguro ngayon padawat na kanagiti akin anakan ka. Gaputa kasta ka. Awan sir Bem. Anya? Libre ti kanam diti. Da kami ti makaamoy ti panagatal mo. Basit laabanag ti maitultulong mo kada kami. Ngam palpakmat. Angkal, Maminsan pa'y nga ramidem ti kastoy. Oy no, jak amo ti ramidakan ka. Oh, apay akas ta tila nga, Miko. Kasla nagsangit ka. Miko ko naman nin. Mika, kung naklangarudan tiyawag ko. Alawanan, Mika no Mika. Apay, anda ka di parikot mo? Tsaka mo, nanya ti aramida kitibiyang ko, Karen. Diyak kung kabalang ti mapaspasama kanya. Ha? Apay? Anya man ang tinaramid da uncle mo kan kaya? Amo, diyak mating gagara naman dyan di palitalon ni Uncle. Ay na, kasangsangpot ko lang di rabi kat tinungpana ko. Ha? Basig mo tinagdidot ang kabanan. Yan para kadakwada kat nagdakkel. Ay na nagriga ti kastoy friend. Siguro, no si Bibiyag pa'y lagi ti parents ko aging gaita. Nalabit asana kastoy ti mapaspasama. Ay, unay mo tan uncle mo. Mismo pa yung uncle mo. Ngam kasta ti trato na kan ka. Wan nga ron. Impagarob ko ang ipatagdakas pod nung anak ka. Anyam saan na? Siya ti babaunan tayo di balay ta. Uray biddo na giti anak da. Siya ko ti mapabason. Ne, apay ngay, kanayon kamutan amarabyan sika, Miko. Pasensya kayo, auntie. Diyak kami nakalugan ni Kipaawin na. Taglag na ako, tawag pamasahe. Di ko namkit de. Isad sa jam tap numaliklikam dagiti trabaho dito balay. Libre lang arod amin na nakasapulam, sadot kapay lang. Ay, no si Bibiyag la kumadagiti dadakkel mo, isublidakan kadakwada, awan sir-serbem. Ala, kartigam, ingka inawan dagiti nanganan mi. Lepasan pa'y amin at trabaho iti kusina, sakbay amangan ka. Ne, apay, agisang ka iti inapoy? Walang kel, diyak pa'y ngamin nangan. O niya, ket, at dapat imbati da ka naman. Nakita kami ng kel, saan mo tayo mabalin na kanin, gaputa. Itip kita tayo itay. Ket, anya nga rin ti kayat mo? Da kami ti mga nititip. Saan mo tangkel? Ang kanin ko matiaso mo ka na tayo dyan. O niya, no anya ti ibati miya kanan. Isulag, saan ka nga gisang? Bawatam? Anya? Ala, ikamangan. Nakapilpili ka si kabakla. Kunamlan no ado ti may tultulong mo diti balay. Agarte ka kit na tao. Unay mo tinday ta nga aramid dakan ka. Kasla saan ka tao iti kasta pampamahian da. Uwin nga ron. Nadala ko mababali na pagkamangat. Pumanawak lang na balay da angkel. Ha? Diakon maanusan tiraramidan da. Amom, at dagayam uncle kong agsapsapol iti kadwa na iti balay na. Iso na laang ta saan andi ti lugar tayo. Basta ayan. Awan asawa da nga uncle ko. Iso nga awan anak na. Kat agsapsapol iti mabalin na tulungan. Pagadalan na, iti kasta, adamot tumulong kan kuanan o lumakay. Kasta ka di? Ay, siyak man na ron, friend. Iti kasta, makapanaw ako ni balay da angkel ko. Sigurado ka? Uwan. O sige, kasaritak ni nanang inton manam. Ibagak kan kuana tinagsaritaan ta. Iso na lang yung tamayan na yung pagkakas. Okay laang. Sana bale. Tagsarak tan tulat ta. Kan agtali na idlat ta ti panagkayim ta. Tinapatag. Makapanaw kan iti sidong da uncle mo.
Maasyanak una yan kan ka, friend. Nasingput day siya kapsat ko, Mika. Kinapudno na, inawaga ko. Naibagakon kan kwa natin maipapankan ka. Kasta ka din, Nana. Agyaman na kada kayo, ah. Awan na yaman na. Ngam kasanong nga numamuan da uncle mo da ito. Nagpakada akon. Awan mo't bibiyang da. Kinapudno na. Agkakasakit pa at imbagbagada kanya. Da uncle kan auntie. Gapo iti pa nagpakada. Anya? Iswa pagyamanak. Gapo ta saan da kalinapdan. Ay, unay mo tindagi dyan ang asawa. Nala, di ka madanagan. Da kami titumulong kan ka. Basta igad mo ti panagadal mo, ha? Saan at yar aramidin da kan ka tilapod. Tapno sumaya at tibiyag mo. Naulpit unin ang uncle ko. Iso pagyamanak unay da Nana Sandra. Nangruna ka ni Karen. Tatinulungan da. Tapno makapanaw ang igibalay. Ay, unay patay dyan ang uncle mo. Uncle mo pa'y matamis mo. Uwan mo, tata. Nagsakit na panunutan, tikas di atrato da kanya. Iti mano atawon na panagnaad ko kadakwada. Pulos adyak na rik na napatega kadakwada, tata. Kasta ka day. Ay, una yan. Nagamala, lipatan mo day jay. Di napatag nakapanaw ka na. Saan mapapadasan dito, hindi napadasan mi jay. Igad mo ti agadal, ah. Siya ti makamaw, iti amin. Pagyamanak unay. Awan anyaman na, Mikaw. Eh na, nagbayat mo ti kastoy. Mango na ka nakasaganan ti pamigatan. Uwan, tata. Nasapa ka ng green tatlong luto to pamiga. Magusto ak unay na ito'y lutom, ah. Agyamanak unay, tata. Naglaing kagaya magluto, Mikaw. Dala, mga taga-runay. Galpasan na, kamatay. Mga numaladaw ka. Saktong ti makamaw di ti kusina. Hello, friend. Hello, Mika! Kumusta ka ba dun? Ay na, nasayaan mo, friend. Nakaragragsa kag unay. Gapunta nagsingpot ni Tata Cardo. Wan, nasinto ta talaga ni Uncle. Awan palikot kan kwa na, friend. Ay na, huwag nga ron. Saan pa naimot, ah? Ipaay namin nakasapulak. Nasayaat nga rin kasta. Iso asaya aton ta agadan, ha? Hindi kasta, makaturpos ta adwa. Ay, day ta talaga ti pang pangrunak ita, friend. Kakonsentrate ta iti panagadal ko. Gaputa kayat ko amaragpat ti arapaap kung agbalin a nurse. Manumatan atawan tinaglabas. Gamaging ka ito. Saan pa'y nagparparang ni Mikaw dito'y balay? Kumagay no saan nga umayakman. Siguro akit at damatan ni Jay syudad nga trabaho iti parlor. Ha? Isulang mati trabaho ti bakla. Awanan sa bali nga muna trabaho. Anya? Nasayat mo't numayakparang. Kahit at damatan may panakil na. Ang umay lang baklalata nga awan ser-serbina. Oray sana mangipapay. Anya? Ay, manula-pula ng teorayain. Makagraduar kanton, Mikaw. Uwan nga ron, tata. Kasla ka ano la day di imayak dito, eh. Mikaw. Awan ka di tiplano, mamapan sumarong ka rin dyan ang kilbaw. Ijay nagyan na miday. Ha? Awan magparikot no sarong karamida. Ikwa, tata. Saan? Amok matla saan daan na ragsak para kanya. Kansipod pa, eh. Marik na kasana ka napatid ka dakwada. Ngamin, no napatigak. Hindi pa ila kumasinapol, dak. Nga maging kaita. Di dak mo sinapon. Ha? Sarong karak to, ida. Nod dan trabaho. Hello, Manong. Hello, Sandra din ko.
Kumusta kayo dita? Masaya at latamot Ni Miko nga ay kumusta mo tan? Masaya at mate. Isungay mawagak, tawisan kayo, into naggraduar. Ay kawon umay kami. Ay na, sigurado ang maragsakan ni Karen. Wala, naman di umayaw, ha? Wan manong kardaw, sigurado. Ay na, congratulations, Miko! Ay, thank you, friend. Kan, agyaman akmat kada kayo, Auntie Sandra. Nangruna kada kayo, tata. Awanan yaman nami ikaw. Tinapatag nagraduar kan. Wan mo't ngagpaiso, Miko. Ay na, magkakaran na ka mangawag kan kay di nurse, Miko. Agyaman na Karen, my friend. O anya, naisaganam ka di amin na nagitinas kan nga laan tayo. Wen, adami na ni Jelugan. Nasayat nga rod no kasta. Awad gayam, i-check mo ka di tilukan no awan problema. Ay na, siya pala tinamagan. Matagan niya. Wala na pag natayo, nakasigurado tilugan. Nasayat nga rod. Ayabam nga rodan da Jenny kanre. Taintayo matan, ang mga nuimunan dagiti kakadwa tayo. Kita am day ta panagmanmanehom din. Itay kapaya suyab, asuyab. Kalasan na nairuam ka niya. Indon kuan mairidop mo. Ha? Ben! Deras mo tanday ta turturong! Ay na, agyaman ako na iti pa ng sarungkar mo kanyak dito yung hospital, Ay na, awanan nyaman na. Si Kakit Dimat. Nakaragragsak ako unay. Gapotam umay kalata sumarsarungkar, friend. Ay na, may pagkapay. Tamalagip naklatang umay kumustaan. Dangkel Ben, di na pa'y malagipan si ka. Ay na, di mon panunutan da ita. Adan tulat tati kundaway ang malagip da ka. Kan maamiris na dagiti sana nasaya at ni nararamid da kan ka. Ha? Ala, adagsang ko na pasyente, Mika. Panawan ka, Bik, Asikaswag na pasyente. Ay ko, nasakit ni mga nawan nga ima. Kas dapat na isaka. Uray siyak, nagsakit ti dwa sakak. Higyak maikuti nga po iti sakit na... Uncle Ben! Auntie Minda! Miko. Miko, Anyat na pasama ka da kayo, Diyak pagaruban na da kayo gayam ti pasyente. mapan kami kumaijay ili. Agkasarang amin ti may saka na ka. Kasto'y matan tinapasabag ka na kami. Anay Basta ko. ka di. Ala, mabit lang. Dalusak na yung sugat nyo. Kaya't mo asawan. Dito'y ka nagtrab-trabaho, Miko. Unanti, Uncle. May saka makunaan nurse ita dito ay. Intuloy ko ti panagadal ko, idi pimanaw, ijayan nyo. Intuloy ko latang oray na rigat para kanyak. Ngagtalaklatan iti tao adyak kapkapin ano. Kaslain pustak ti biyag ko iti tao adyak ama mo. Agam, makunang anagasatag. Gaputan na kasingsing puwet ni Tata Cardo kanyak. Kaya't ko may sumarong karijayan nyo ito. Agam maniknak namin na sa anak napatag ka na kayo. Saan ako na nagpapakita pa Ay, sana po no dayta, kanakan. Napatag ka kada kami. Miko, pakawanan da kami kumakadagitisan anasaya at ninararamin. Kan impakpakita mi kan ka iti kalabas. Amok anaglamlamas kami. Auntie, ayos lang dahi dyan. Naglabas yung dagi dyan. Nagbalin akarit kanyak dagi dyan. Tapno ituloy ko ti panagadal ko. Gabi ti da ita akarit. Adak ita dipoy.
Katsak pulos ni namnama. Dito itayong agkikita, auntie. Uncle. Kasano na ito yan? Saan nga umdas ti kwarta tayo pagbayad tayo iti bills tayo dito sa ospital? Huwag nga rod, inawagak itay ni Manang Diyos. Ngam na iranamat nga awan ka no kwartada. Kasano matan? May pag-oras yun, auntie. Uncle. Saan kayo nagparikot may papalit iti bills yun dito sa ospital? Kapunta siya ako timang bayan. Walang uncle. Ay, nakababain una yan kan ka, kaanak. Ay na, ni auntie. Ayos laeng. Awan mo ti paggastusak, ah. Adamot basit nga ornong ko. Ken umana ipagbayad ko iti bills yun. Agyaman kami unay kan kami ko. Nakaananos ka nga uming. Kas taon ay ti kinaulpit ko indikan ka. Agad nagtalinad lahat ti kinasayaan. Walang uncle. Gaputa mo kasaan na saya at agibales. Nasaysaya at lahat na makumbaba. Iti kasta, nalagan ti panagbiag. Agyaman ak unay, kanakan. Sapay ko matagtalin na at ti kinasayaat mo. Biyag. Di tao. Ay na nanang, ag-flight akon iti mabiit. No kasta, maka-abroad kan anak ko. Unanang, aguray kayo. Apay ngay akas na tilangayo. Apay asaan kayo ang naragsak. Maka-abroad ako nanang. Agsweldo akon iti dolyar. Manadingay na naklaang dyan Ngamin panawan na kami iti anak mo. Ay nananang, awan na pintas ang masakbayan ti anak ko no jak umadayo. Nagasatakit di ta maka-abroad akon. Ano saktagbalin akatulong iti abroad, basta dolyar ti sweldo. Adda arapaap ko iti biyag. Iso ang masapol ng agsakripisyo ak nanang. Kayat ko ti maaddaan iti dakkel abalay. Gumatangak iti nalawa adaga. Gumatangak to iti lugan, kanda dumapay. Ay, ala. Sapay ko mga rod ta napintas to tigasat mo iti pagilyan a papanam. Kat agan-anad ka kumaichay anak ko, Mapan kami, Lola. Sumurot kayo kadimat. Saan asumurot ni Lola? Tuwan na lang ang biyahe. Ne, papanan nyo nga agi na dyan, Nakasukat kayo, May. Papaayaban na kami di best friend ko, nanang. Asino a best friend mo? Ni Elsie, sino kumapay ngay? Jay taga syudad. Nanang. Hindi, ang biyahe kayo pa ilamapan ijay. Kat siyempre, unay kayon ayak. Ay, ibati mo niya ko. Mabatlog na nga ang biyahe. Ikuyog ko, takayat da makita ijay. Anya? Sige, nanang, mapan kamin. Mapantan mi siya, anak. Wala na. Mapan kami, Lola. Ay, umay kayo man padigwan iti si danyo, auntie. Nagparty kami ngamin iti native amano, Ha? Nagadumot kayo tangkanakan. Ay na, carry lang. Talo kayo mat ngagsida. Awan ka duwak ita. Sisak ita dito'y balay. Napanan nga dagiti agina. Napanday dyan syudad. Itayan tigayam na. Umyanda ka no ijay. Ay na, masansan samot ti papanda di syudad. Nabiid na pala nagam-am mo iti da agayim na. Ang ko na lang very close da. Tanasingit na unay na iti tunggal maysa. Ay, awan nga rod Umadan ila nga rod ti flight na hanggang pumana syarpay laan di kasinsin mo. Bayan nyo tagpasya-pasyar pa mat. Relax. Tayin to nakabrudan ay nasaan na makabulakbul, auntie. Dahito'y dyan Diyak us-usaran dagiti pajama. Dagiti na nga abado. Naminsan laan na usar dagita. Ha? Kukwak amin dagitoy, Elsie? Well, best friend. Naimbagla balunam isya abroad.
tapno da pagsukata. Ay na, nagsaya at kagayam agayam, Elsie. Ay na, no nasaya at tao kanyak, nasaya at akmo, Jana. Nabiit ta pala nagayam. Ngam napanik ka kung ti kinasaya at mo agayam. Kat, ata usar traveling bag mong ag-fly. Awan nga ron. Mabitlaan kan kay ti usar mabag, Beshi. Ado ti traveling bag ko. Ay, wan kayam. Ayan dyan ako ngay, napananan. Ay na, adada ijay balkon kan tatang mo. Agkalangayan mat dagiti to ha. Ayan. Mayat nga ron no kasta. Tapno mairwam ta anak mo diti balay. Ikatamban na kiti uban to'y barbas ko, Misha. Ay kang kay ti chocolate no damay kat mo, Ha? Agpaiso, lolo? Well, usa nga pulo ti may kat mo nga uban, may sasupot at chocolate ti bayad na. O sige, lolo. Kaya ko. Mala, mabit lang nga ro da, ta alag tay puler, wen. Nanang, ag-flight akon inton bigat. Bantayan nyo ang imbag ti anak ko ha. Wen, anak. Basta gan anad ka mo't iti papanam, ah. Di ka agbisbisin ijay. Wen, saan dak a problemaen? Tiket di anak ko ti asikaswen nyo. Agpaw itak to adagos iti kwarta, apaman nga sweldo ka. Kaigatang nyo iti gatas, kan vitamins ti anak ko, tapno lumukman. Anak ko. Laglagi po nyo kumaakanayon dagiti bilin ko ha, nanang. Kayat ko alumukmag ti anak ko. Tapno kaslaado ti kankanin na. Kasla anak tibak nang nukas jay. Ngam no nakutong ti anak. Ay na, ibagadang awan kankanin na. Iso apalok mo ganyo ti anak ko ha, nanang. Kan igatangan kayon to iti cellphone nyo at touchscreen. Tasurwan nyo ti ag Facebook ha. Diyak ang anak ko. Iso nga ron asurwan nyo. Tapno adda pang kontak kada kayo. Tapno ag video call tayon to. Agpasuro kayon to kinimisya. Tauray ubing dayjay. Amo na akalikutan ti cellphone. Siya, apok. Mapantay ijay uma, ha? Tayin ka man kita en nagitimulak asaba. Tamangan no da natangkenanan. Tumbain ta ta ipaluong tamanan. Wan lola. Agbalon ta iti danom ata mga numabayagan ta ijay. Dalusak tupay nagitimulak ijay uma. Wan lola. Kan nagbalon ta pa'y iti meriendata. Ani ka din ta po'y lola? Saanan ta agawit tan tunwal. Merienda lang ti balunan ta amok. Nanang, nasaya at mataam mo yun kag video call. Insuro ni Misha, anak ko. Anya kayo matan, nanang. Api ngay nga ipapainit yun ti anak ko. Ay unay kayo matan. Asano apo mo daw nga, hindi kuy-kuyog yung matidya uma. Nagdamot ijay linong ni Misha. Nalinong kayan na. Ay uray pay. Ngumisit latan no kasta nga iruruaryo iti balay. Pagtali na idin nyo laang iti unag ti balay. Tapno pumudaw. Anak kayat mo nga. Ikulong ko ti anak mo, kasta balon. Kasano makaliwaksay ngay no kasta. No anyat bilin ko, iso titong palin nyo, nanang. Kat anyat binalo nyo ijay uma meriendayo ngay. Tay lining kakasama kang kamuti ah. Yung nagbalon kami itinanaw. Anya mataytan. Pinauitan kayo mat iti kwarta. Kastakit ti pakpakan yun dita anak ko. Gumatang kayo kumaa iti soft drinks, kan burger, wenno pizza ni iso. Iso nga rod apaw-paw itan kayo. Tapno adda igatang yu iti ado amakan. Tapno lumukmag ti anak ko. Ah, Kandi kay man ngamin mapmapan ijay uma. ay sayang na diti bulak. Ano babay-bay ah? Kan masikurada nga bigyan diti balay. Wen angam ni Misha nga rod, maininitan. Ayaban nyo man ta kasarita. Mabiglaan. Misha, apo. Kumay kakano, kunan nanang mo. Hello, nanang. Hello anak ko. Ne, apay nga
Ay, akas na titsuram. Nakagulgulo ta buok mo. Kan abot-abot tabadom. Ay, anya mo ti pabpabado ni Lolam kan anak ko. Masigla, matiabot to yung bado. Sukatam tabadom. Kan agdigdigos kamat la itinal daw, Misha. Lumaminsan, nana. Ngamin, awan magtanong na dantuma. Kat, tay lotion mo nga usaram. Ayan, libatak man no dantuma, nana. Nangina day jay lotion tapagpapu daw day jay. Iso nga usaram. Di mo saysayangan ti kwarta. Ha? Di ka rumrumar di tabalaya. Agpalukmag ka, kan agpapu daw ka. Di ka agpapainit, tani. Nakangisngisit ka lang arudan. Sa kapay la agpainit. Kahit anya na, kahit ukas na din. Nag-isip ko, tanong ko. Yung nag-isip mo, tama na. Gusto ngayon pala at lakada kayo, ha? Ay nananang, maator ti kinangisit na. Basta di yu ipapainit. Kandi yu man ipalpalagip irresponsable nga ama na. Takagurgurak adenggan. Oh, kung pasensya ka. Sige tani, agdalusak manan. Bye. Ay, nyamot tan ni nana. Di na pa'y mataripato ti anak ko. Awan matlat ta nagbaliwan na. Kat agus usar pa yan iti whitening lotion di anak ko. Ipapainit na dumat ngamin. Kahit pinawitan na ka, di kaya mo iti dulyan. Awan mo, tatang. Nay, abay nga. Nagswildon sa amin tayo. Wala na mo. Di na mo't malagip tag subalit iti kinaimbag ngayon paay ko kankwana. Di mo't umawagan. Ay, siganti mga awag kan kuha na. Apay kas talatan. Nakabrod lang, nakalipat ay, madya. Rumbang asuruan na ti agbayad, iti utang na anaimbag anakam kan ka. Hello, Jana, Beshi. Kumusta? Astoy, nasaya at maglat na si Beshi. Ay na, narigat ti trabaho dito. Nung ikan ka nagata. Una, rumbang laang, Beshi. Pag-vitamins ka, ha? Tapos napiksa ka na yun. Wan Beshi. Kat, kumusta? Nagsweldo kan? Wan Beshi. Tinaw-itak matan ni nanang ko. No, kasta. Ipaw-paw-it mo amin, iti inang tisweldo. Ay, na. Ay, kat nasaya ata, Beshi. Ay, wan gayam. Kumusta nga dagiti badong na intad ko? Us-usarang madlaan? Wan a Beshi. Ay na, thank you man na. Awan na yaman na. Di traveling bag na intad ko. Inusar mo? Wan Beshi. Okay nga ron. Kukuan tagitan ta intad ko kat nga ron. No dagiti datumak at akit daw na iti supapak ni na itutulong ta. Saan kanya? Saan ko nga ugalitad kita iti sukat na? Angam na ikantak nga urenjak mo't dumaw-dawat. Ay ka, tawatak latta ta. Narikat mo tapagkadkadan ti grasya ako nada. Beshi. Ay ikwa. O sige Beshi. Ingkay tumangan itiwar kini tatang mo. Kaikan kayo iti pagkanyo. Ay, kapapain mo na, Beshi. Ay na Beshi, di ka agbabain. Tanagsayaan ka kanya iti adda ako di ta Pilipinas. Iso asubalitak mo't dagiti kinaimbag mo kanya iti. Ay, ka, thank you, Beshi. Ay, wan. Abay, ipaw-pawit mo ka di amin asweldo miti inam? Saan Beshi? Yung dakdakil di popogit ko nung di mabagpani kanya. Ay, ka. Ay, pag ano maipay amin ni nanang waka sa pulan ti anak mo, Beshi. Ay, day tangarod ko. Isulatam picture di anak ko. Namulmul sin latam. Nakutong latam. Di mo't ngamin ipamay sa tiinak nga asikaswan di anak ko. Ikoy-kuyog na pay ket di ijay uma. Ha? Ay, no kayat mo. Siyak di mang taripato iti anak mo, Beshi. Ha? No di ti balay na yan. Ako mataripato anay mo ba? Kan pumodaw. Ah? Eh, ikwa. Saan nga ta nakababain kan ka, Beshi? Pagbainam ko ma, katagayim tamat. Nalablabas tapay nga magkapsat. Kayat ko tapno maasikaso ang naimbag ti anak ko. O sige nga ron.
Ala akong dito iti anak mo. Dua kami iti ama kamang daripato kan kuanan. Sige man nga ron, Beshi. Kasi kalaan ang tipangimaw kita iti kwarta. Naimbag nga oras yun, Ana. Siyak ni Elsie. Gayam ni Jana nga anak yung. Naibaga naman siguro di maipapan iti apo ko yung. Alaan miniti po dermit ha, kasta tibilin di gayam ko. Binaon na dito eh. Ay na, tiyak kumakayat malasa ko. Tiyak kaya kabayagan niya ko. Kaya, madi matirig na kamang niya dayo iti apo ko yung kada kayo. Bilin mo't namin di gayam ko. Awan maaramidak na na. Kan nagsarita kayo mat kanon, may papaniti dayta. Awan na agam. Tiyak ko mangarod kayat na magpilit mo't dya anak ko. Ay, awan nga rod Diyak mo't kayat apaayan di gayam ko nana. Hala, lukas na ti kayat na. Makaambong nga rod. Basta tiyo kung mabaybayan dya po ko ka. Kailiw kong tulakit di. At may kawa kiti husto. Ay, Misha. Iruwam mo ti bagong dito balay, ha? Apay nga, saan ka naragsak di siya. Di ka glitliday, basa. Tanapintas tibiyag mo dito. Masikaso ka dito yan na imbag. Ni Lola. Awan ka tuwa na ijay balay. Bye-bye, tayo nagtusukunan. Kapag naudang may matindi ti balay, ha? Ha? Agpay sunana? Kamano nga? Ito, may abulan siguro. Basta saan pa'y nga ita? Mala, may kami siya kada papananda. Ipasyar ka man tapno mayawawan mo ti kinaliday mo nanay. Ala, ipasyar yun ni Misha, tatang. Kunayo nga ipasyar tayo, lolo. Abay ngayon dito'y silit yung mag-imayam tayo. Kalawon, tagayayam ta dito'y misya. Mabitlaga, tayo warpaw lang iti kinatang ayayam mawan. Ha? Sige, lolo. Hinton maminsanon, magpasyar tawan. Wan, lolo. Ay na, nakakaasi kayo mit auntie. Kailip yung kapupuyuan niya. Mangarod ka, anakan. Ay na, tiyak ko makayat ako. Kaya, na yan. Tadinak man ay bagang magkaanak ko. Mas daawak mo't iti anak yu, Apay nga ngayon talak na ti anak na iti saan namat akabkabagyan. Mangarod, tiyak makatuturo ka magpapalunod iti ako ko. Mananaga na. Mga nagati mabasabag kalikuhan ay jay. Sa bagay, ang singkot sa amin, di gayem na, nangital ka na iti apuko yung auntie. Uray pa, basta mananagan ako ka. Dun sa balitirin na, sa nakakampante. Ingagayo na dapo ko, piti puder ko. Ala, gusto hindi kayo naglatanini, tapusan kayo ma-stress. Agkarara kayo, Kitty. Ikararag yun, asapay lakong na. Takon tidaka sa mapasamak, iti apuko yun. Oh, aping imawag kayo, nanang. Hindi ko nini siya. Pagawidan ko man dito yung balay, anak. Saan? Agnaedan ijay balay di gayam ko. Naimbag ijay, tama asikaso anaimbag. Barang lumukmag kan pumudaw ijay. Yung saan na yung amulagi siya ng tao. Ay nananang amukon ni Elsie agayim ko. Nasingpot day jay. Di man pagatapan iti dakas ti gayim ko. Maikawa kayo laang, isa akas ti bagbagayo. Ngam inton agbaybayag, mairwam kayong tumot laang. Basol yung mat laang no apay na inya dayok anak ko kada kayo. Baybayan yung mat ngamin. Di yu pa'y sukatan iti husto. Ikoy kuyog yukit din ija uma. Kasano apumudaw ngay.
Sige, tani. Adupay ti Aramida. Bye. No, kasta, saan na kayo napapauitan iti kwarta? Diyan anak yo, auntie. Ay, sana baro. Okay na. Awan problema kanya. Tandang mo dagiti mula ka pangala akiti kanya. Kontento akditan. Adda mula ka asaba. Kamute. Adda mo't irikaw. Kanado pa'y anak natin amula ka pangala akiti sidat. Adda mo't tarakun ko amanaw. Mang partiyak no makasigsiga akiti karnit ano. Ay, sa bagay mat kiti. Ang dagiti nga igatang iti sabon, mantika, asin, sugar, milk, kas dyan. Sana problema day ka. Ado ti mula ka natin. Mangilako ang atap na daigatang ko iti kakasta. Ay na, nakasingsingkot kayo, auntie. Ay na, no dagiti ladat dumakain na dita. No saan nga ikan dagiti anak da iti kwarta. Ay, agreklamo da. Agpasugnod da. Angamda kayo kat, wes! Okay lang. Maawa na tinigat na anak ko magtrabaho dyan abroad. Iso adyak pwersaan amang tiniti kwarta kanya. Muit kanak, salamat. Ngamnusan, awan anyaman na. Anak ko lat taday jay. Nga urayin niya dayo na ti apo ko kanya. Patpat kaklat ta iday ti apo ko, baro. Ala, ang sangit kay manan, auntie. Ay na, sorry Di lang tumadamdamagan. Pasensya kayo, Ala, may kayo mangki. Dita inta iji store, inta merienda. Ilibre kay man. Tapno mayaw awan ti dudukot yun. Saya ata daka nilsay. Erwar maun timpawit jiga yema. Uwan tata. Dan manungay. Uy, nawan mo. Manungay ti para kanya. Neto, 5,000. Ay, Igatang ko namin itibalo kan gatas namin siya tidaduma. At maawan makumpuna di inana. agyapan na ka. Ay, damang kwarta ko. Ani siya, yan mo. Agsukat ka tarong warta. Inta gumatang itinapinta sa badom. Oh, abakas na tilangan. Kasla maputputang ka. Tada siguro binuya na akabut-butang Yawit na ko ni Jay Balay, mi auntie. Ay, sana mabalin. No isapli ka ni Lolam. Di na kung pauitan ni nanang mo. Diyan kaya titi auntie. Apay anya, nasigpat kami mat ka ni tatang ko kan ka. Ay sos, adalaki di binuya na nakabutbutang. Alam mabit lang tayo ay ni Misha na ka. Ay, may ka na po. Mapatay dyan sila tayo kang kay ti Chocolate. Mandiyan ka! Misha, saan kumanat ang kantulong, what? Wala, may kan. Nana, sumurot kan ka ni Lolo, Misha. Di mo lip-lipatan timpagakan ka, Misha. Huwag ipulong ka dakas ko. Kinadadakas na mapasama kadananang kanlula. Lolo? Di ka gipulpulong dar aramidakan ka, Lolo? Hala, kurmusan tabagin. Tarumwar kayaw. Kanyang tem ka Elsay. Ala, magpili ka niti kayat mabato, Misha. Gadamit na amin na kayat mo. Uy, Misha, anyat mapaspasamakan ka. Apay akas lang ay kulkulang ka. Misha! Ate, mabutang ako ni Jay Balayo. Diyak kaya din siya gawin ni Jay. Diyak kaya tararamidin ni Lolo kanyak. Ha? Araramidin na nga. Saksaklutan na. Kalpasan na. Ikilis na di bibig ko. Kanigig ka man na di baroko ko. Ay, anya pa'y tinaramid na. Kasta lang. Igig ka man na lang. Ang jak kaya tanti. Kwa. Hoy, Misha. Di mo ipagbagay iti sa bali day ta. Di mo ikaniti kay papananday jay. Gagangay na talulog kat na rood. Nalal, magpili ka kit tinitibado.
mapanday iti day banda. Sumurot ka kanya ka. Diyak kaya tagtagaw iti balay da. Lord, tulungan na ko ma. Anya darami tagtap na makawit ako na dyan lugar mi. Nilolak ti kayat mo makaduwa. Sir Police, tulungan na ko ma. Mabukbukawak. Anya tinagan mo? Misha, sir. Taga ano ka, basa? Taga lugar na lolak. Kaya't ko ti agawit ti Jay. Ngamdya ka mo ti pagluganag. Kanawan kwartag. Lola! Ay na po kaya. Agyaman nagtanagawit kan. Ay nakailiw ka una yun. Pagkatay tulad ng Pulis. Nagsingpot ni Sir Police, Lola. Wala roon. Ay nagyaman tayo di Diyos tapad siya na inaramat na dahi dyan anang itulog ka. Tapno makaawit ka. Lola, Jack kaya din nagsupliti dahi dyan alogan. Itatanam mo amon tinapasama kita anak mo. Kanyat makunam dyan ah. Dagiti awanan bain. Dandanigayam na isagmak ti anak ko iti moderna. Basol mo na ito dyan ah. Inya da yung ngamin ti anak mo kanya. Bakawanan ako mananam. Hindi siya anak ko. Bakawanan ako ma. Patpatyan ka unay. Idak namin ititad sa bali, ananang. Dituya kaya ni Lola. Wanan ako. Promise. Sorry. Basol ko anak ko. Ay, ti pagyamanan tayo iti Diyos. Saan ang nagbaligi dahi dya alakay anang gundaway iti anak mo. Juan, nang sumpatan na nagtatinawamit na iti anak ko. Nanang. Elsa, asan tayo tuyan? Tiliwundak mo nagiti pulisan. Apay tatang. Gapo iti inaramid ko kanimi siya. Apay kami nga narami dito kasjay. Pasol yung matlaang ha. Tulungan na. Diyak kaya ti mapalaod. Awan maramidak tatang. Sapay awan ko kwarta kita. Hello Jana. Sorry ah. Pasensya ka. Diyak nabantayan na yung anak mo. Nagtalagakan ka, Elsie. Nung gapoy ti kasjay anak pagkandyan ako. Napukawan anamin pinsan ti panagtalagkukan ka. Nang muna iti arsab ng amang. Jana, kasta unay asangit ti amag. Agit-kit daw iti pamakawan. Diyo ko man idarom. Ibagam iti inam na isanod ng ti darom kontra iti amag. Labi-labi, nang kaskan na ikaw na kinabasunan na. Awanan pa inti amang, Elsie. Jana. Biyang tita. Juni, bantayan pa'y man ni baby, tada papanak. Papanam ayagat malaman, Jelen. Inak mangala iti cosmetics nga order dagiti customer ko. Malaman ah, sa kalaruman. Kasangsangput ko lang naggapo iti trabaho, kumor ka mo. Nakaluto kan? Saan pa'y Tanaga dumatiin sambot ko nga inarami di tayo nakaturog ti anak ta. Pambaritis mat nga min ti anak ta. Di na kayat ti pa'y diso. Nyamot tan. Labang panog na tao naggapo iti construction. Siyak pa'y latagluto mat. Agda ka lang arutin iti balay. Oy, senyor. Apay ti kunam nalakat ti agyan iti balay. Ay sus, no amumla ko matirigat ti agtagi balay. Panunutom kumamat, Juni. Agluto, agdalos, aglabaken agaw-awir. Sa akto pa'y lakat agpuyat iti rabi Tamapuyatan nakmat iti anak ta. Naimbag ka na. Wen! Pustan! Nangabag ka, Angeling! Ay, baka umamot ti kastoy. Nakaluslos siya nga pa yung nagtagtagi balay. Iso sumapulak iti pagtrabahwak. Anya? Kit kasalon danak ta? Asino ti mga awirkin ko na? Ipan ko iti balay dananang Saanan ang masapol ngagtrabaho Ay, ka? basta. Agtrabahwak no kunak agtrabahwak. Awan ti makalapad kanyak.
Hindi sige, makamuka nga ruta. Awan tumutlat maramidak nga uran niya pa'y tibagbagak. Narabyan ka man na si Mangbot, Jeling? Apay aya, nag-overtime kami nga rod. Imposible mo dahi na. Kanayon la akastan. Basik la groceria di pagtrab-trabawam. Ag-overtime ka. Kit no nagsapang agsira-sira di groceria pagtrab-trabawam. Kat, anya ko maita. Napan kami matla nagpasyal ka nagiti kakadwak Kasla ka la palasang. Kakaiso na nga damat kwarta kapag lower ko. Imbes nga urnungan tayo da kumamot ipangkuam ka. Apo! Nakasaumat ni senyor. Ah, Apay, ik-ikan nakayamat iti swildom, June. kasano nga itag ko ti suldukin ka. Kit dagitimot la pagpapapintas mo ti kagatangan. Maibos mo dadagos ti kwarta no Ay sila. na, ako limagkan. Sana tila'y magbagam. Dikat di ko nam talaga nga inimot ka. Sana ka imot. Aklunam ka din, June. Imot ka nga asawa. Sige! Apo na yan. Padasam nga idiso talayang mo ta ipabarangay ka. Sige! Idisom! Nanang, at ka dito ni Jelen? Nay, apay, di na impakadakan ka ti ipapanan ijay syudan. Anya? Nay, saan mo't nanang? Kado na sapaan nagluwas iti agsapa. Anya? Lukas ta, saan asimri kiti trabaho na? Saan ta nagpasyudad nga road. Anya taramido na dyan, nanang? Ijay kanumutan nga agtrabaho. Dakdakkel kanu ti sweldo na ijay. Tamay sa amol ti pagtrabahuan na. Anya? Ay, sapay jak makontak ti cellphone na. Hello? Naimbag man tayo mawag ka, Jelen. Kalpasan ti mano abulan. Sa akala umawag mo. Apay. Awanan pakibiyangam itanak mo. Isumarog ngayon mawag at kumusta ti anak ko. Kan, ti anak ko lang ti makagabo. Lipadan na ko tadan sa bali nga asawak dito'y syudad. Anya? Kanayin tamad lang aga pa. Isungag sina talangan. Apay, ti ko na nasakit tinakam ko. Awan bibiyang ko. Aramidon ti kayat mo. Basta di mo liplipatan ti anak mo a pinanawam ditoy. Wan! Agpaw itak iti kwarta basta adda. Ngam no awan, pasensya. Anya? Ay na, talaga asaanan ang nagawin siya anak ko, Barok. Wan nga ron, nana. Ngayon mawan problema kanyak. Tauray siya. Naumaak mo laking kuwanan. San kami nagkaalaan, nana? Ay, anyan. Nasurok la makatawan ang nagkasar kayo. Ngam nagsina kayo matan. Nagkaskasar kayo pa'y lang around no kasta mo ilagayam daramidan yaw. Diyak mo't ngamin amo kasadya ti ugali di anak yun, nana. Nangato ti pride na. Di na kayat. Ti agpasakop kanyak nga asawa na. Iso baybay ako. Awanin pakibiyangan kinkwa na. Gan awan mo tin pakibiyangan na kanya. June. Ayun gayam, nana. Anusan nyo pa'y lang aron nga awirin ti anak niya. Tada kayo mo't lati makatulong kada kami. Nala, wun, bantayak ti apo ko. Saan abalay? Tanapig saak pa'y mo't nga agaw away. Johnny, kanakan. Kaya't mo ti sumurot kanya ka dyan lugar da bayaw ko. Intag trabaho dyan. Anya trabaho ngay anggay. Agsikyo. Anya. Agsapsapol nga min ti agency may itikadwa mi. Bagay mo na ito at trabaho. Tadakil ka tao. Kin nabiskid pa iti mamagay. Anggal. Nalaklakan na dyan trabaho. Ngam dyan construction, nagdagsan. Nagrigat ang construction. Inal daw amay nitang ka. Naimbag pa dyan gwardya. Tasan una narigat yung trabaho. Kung napintas dyan agency ngayon ko. Taon time. Ito yung panagpasuldo na.
Saladyak mapanawan ti anak ko hanggal. Maya dayon ton ti anak ko kanyak no bilang. Ay na, may ruwam mo tumilang. Medyo may kawa ka na, hindi damaw. May ruwam mo tumilang. Saan mo problema ang ti pagnaidam? Adda tay kwarto ng abanga kita. Pagbuduan tanto ti abang na. Sige, panunutak pa rin bag, anggal. Awan ti pagdanagam iti apo ko, me. Saan mi abaybayan, Junay? Agyamanak na lang. Saan mo't ngamin ang masahong ni tatang ko nga si kasuan anak ko. Isuada kayo mo ti pangibatsakan buwan ha. Wen, alaagan anos ka, Barok. Awanan ni Jilin nga anak me. Linipat na kayon nga agama. Kanuray da kami, saan na kami na malagip. Tadi na kami pa'y sarong kara noon. Ngun nga rod Ngam paibayaan nyo na. Ngun niya tikat na aramidan. Makamon iti biyag na. Angam no daduma, madandanagan akmat, Barok. Amangan mo't no danda ka sa napasamak kan kwa na. Iso asaanan nga agparparik na apulos. Ay, saan mo't siguro na. Talaga la siguro adinan kaya ti agawid dito eh. Oh, anya? Kumusta ti umurang aldaw mo dito yung trabaho mong kalakan? May kawak anggan. Kaslajak pala unay amo tar karamidag. Mayroon kan tumalang, June. Kastila ti trabaho mo dito. Ag-check up ka nagiti bag, nagiti sumrek dito grocery. Amo matang tararamidag. Tayo surok matang kang kasaan. Wanang ka? Agyamanak. O sige, panangon ka na. Tama panak matan itayin ti trabaho. Dito yan, Manong. Idi sumlatan dito eh. Taguray ako ni taxi dito eh. Agyamanak, Manong, guard ha. Alaan na ito eh. Tip mo anang ibagkat iti kargak. Ala, saan na natin? Tuwanan nyaman na. Alaam kit din. Manumot lato'y 20 pesos ngayon ko ngay. Alam lang. Agyaman ako ruda. Ni, ada taxi. Sige, ano ha? Siya kunti mangipalugan iti karton na kargam. Ay, agyaman Manong, guard. Thank you, Manong, guard. Bye. Bye! Nagpintas mo tanday siya, babae. Agsinumbangin at idimpal na. Napudaw. Kan atidog ti pangulutan abuok na. Adawalit. Aking pitaka nga tayo dita. Allah! Natinagsama tayo siya, babae. Diyak mo nasiputan no isutin na katinag iti da ito eh. Kita no adda ID na. Adda ID dito eh. Isu da ito eh, da siya babae. Kat, adda kontak number na dito eh. Dinasaya. Awaga kadagosan. Ala, thank you talaga, Manong, guard. Juni, tinagan ko ading. Agyaman Manong Juni. Ay, naimbaglakit din ta si Katina Kapido. Kat naisublim adagos kanyak. Napapatag nga minti karga to'y wallet ko. Agyaman ha? Awan na nyaman na ading. Ay, sumarag ka pa'y Ang merienda ka pa'y. Katuwa na. Agyaman na ading. Pakawanan na kumani. Yan. Kabayatan ti panagkuyog ta. Na-develop direct na kan ka. Iso ding itak. No ibagak nga. Agayata kung kan ka. Ani. Di ka madanagan. Gamin. Agpada ta itirik na.
Agayatak matankan ka. Agya malakani. Pinaragsak na kitikas taonan. Uray siya. Nakaragragsakak mat. Iso ayam amu ka iti inak, Juni. Nataargayam to'y nobyo, anak ko Saan man, nana? Nasingpot ni Juni, nanang. Nagagatpay. Ay, madlaw matitilangan na nagagat. Kaano nga iti panagkasaryaw. Agsimpa kayo kitday, tapno maadanak mo tiniti apukaw. Ola ni nanang. Agmay-may sa ngamin nga anak ni itiday ni asawang ni Ani Barog. Iso ano mabalain? Aganak kayo iti adaw. Iso nga agasawa kayo kitday, kaubingan nyo pailaan. Ola ni nanang. Tila'y bagbagayo ngamin. Kitaan nyo man kat ni. Uray laglablab basitan ni Juni. Napauli magkamagagpaison Barog. Ang gusto lang dyan bagak saan aya. Agsimpa kayo kitday, taditan tumat lang titurungan niyo. Apay, di ka makaid na. Balikid ka, balikid. Saan ka makatulog? Gin mo man yung taladawan, Genovia. Uncle, pampanunutan ni Ani. Talaga, nainlap ka kang kuwaranan niya. Jack, ilibak, Uncle. Agayata kong ginani. Ada parikot. Awan amo na may papankinigilin kente anak ko. Sabagay, nagkasar kayo namin kinigilin. Ipagamlat takin ni Ade, ti may papangking kuwana Angkat. Pero talaga ngay ayatin na kadinubya. Maawat natin na palawas mo. Iswa may mayat mo laang. No agbaling ka nga honest kini Ane. Di ka agilimod king kuwana. Dunay.